Uy, ang ako igagaw ba? Nakakita man niya dito sa syudad. Unsa nang? Klaro diyan ang uy. O, lagi. Nagkuyo silang Ramil, katong gapuyo silang Dolor ba? Pastilan no? Libiya jud siya ni Bay Christian. Maayo gani kay nakapugong ka siya na. Hanggang sa ano, naghikog na. Anong maghikog man? Tuob sab na. Maghikog. Ano naman ka doy? Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Bitaw na, maayo sa yun. Magsuroy-suroy ka din, eh? Eh, aron, naghanan niya kang kaila ba? Niya magsugod ng imong klinik, ito na kay kag mga suot. Bitaw na, no, mausap na yung akong gusto. Uy, Duday! Uy, nagdali ko nang! Ano mo to siya? Nagdagan man! Doon na tingali daw kang nahitabo ni Christian lang. Basig si Christian! Dali, dali! Ari na yun, dali! Oy! Pasagti ko ba? Ayaw lang ba? Pasagti ko! Patuo ba? Pasagti ko ninyo! Patuo lang ba? Tabang! Pasagti ko ninyo! Patuo lang ba? Patuo ba? Patuo ninyo ba? Pasagti ko! Tabang! Gusto ka ka na, Christian! Hey! Christian! Ay! Uy, masawan na na! Christian, buhayin na! Uy! Bahawa mo! Christian! Buhayin na, Christian! Dok, ihon ka rin ko nung pantay sa kalong! Buhayin mo na! Hindi ko rin yung mga tayo ko! Buhayin na, Christian! Bahawa mo! Buhayin na, Christian! Buhayin tao na, Dok! Ay! Ako may nasusi mong Masakti ko ninyo! Pahawa mo! Gusto na lang, Ibay! Pahawa mo! Gusto na, Bay! Gusto na ba? Masakti ko ninyo! Matugod, Bay! Masakti ko ninyo mamatay! Masakti ko ninyo! Gusto na lang, Ibay! Pahawa mo! Huwag ko makinakila ninyo! Masakti ko ninyo! Pahawa! Pahawa mo! Nalagi dong! Huwag ko makinakila ninyo! Masakti ko ninyo! Christian! Pahawa! Tatagisita kayo! Oo, tamayo eh! Pahawa! Pahawa! Masakti ko ninyo! Wow! Saan naman taon na may? Api na ko kung okay na ka at ate ka man ito mo. May, masagdan ko ninyo! Huwag ko ang kinakila ninyo! Bahawa mo tanan! Bahawa! Gusto na lagi, anak ba? Gusto na! May gusto na ba? Gusto na lagi! Patungod! Balikon ko! Bahawa mo! Bahawa! Gusto na! Bebe! Balik! Balog! Balog pa! Bahawa! Gusto na hindi ba natabi dito? Wow! Sige na! May mutag darong dire! Dali! Balog na! Balog! Sige na! Bahawa! Tangin ko dali! Kinakila ninyo! Huwag ko ang kinakila ninyo! Ligo niya! Unsa man ka, uy! Unsa may nasulsi mong nga magunaw na magkagdautan sa mong kaugalingon! Di ba na maayo?
Biyahe ko ninyo! Gusto na! Gusto na! Biyahe ko ninyo! Lagi, sige mo, biya mi! Naaramis gawas, ha? Naaramis gawas! Ikaw ay napagsige gunahon na dautan si mong kaugalingon, ha? Ha? Dako, biya na sa Ginoo Christian! Bawa mo! Biyahe ko ninyo! Bawa mo! Bawa! Gusto na lagi, May! Grabe ito po mamaya. Magkinangalan eh. Kuning. Yan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Angin lang mo ang katay. Ikot ka ni mo. Sorry day. Tira sa. Nakasabot pa ko. Uy, tulog mo lagi ka. Sorry nang. Nadalang jud ko ni Christian. Bitaw eh. Naunsa masas Christian. Kuyawan man ta. Tumudunggod na sa iyang kaintan mo. Uy, ayaw biya gina siya pasagdo doon ha. Bantayi gina siya pirmi. Nahuna mo na siya doon siya o galingon. Saon, wa pa manggid na siya makamove on good. Abi magud na kunan kung okay na ba to sa ganiha. Kining papalit pag siya ginamos. Nagatik-atik raman dito siya. Ayaw lang siya og kumpiyansa. Delikado na kay na iyang kahimtang. Inspirado na mangud kaayo siya. Mao gyud. Pastilan tawhana. Makakita pa na siya. Awa na. Nang hagis na na. Manghagis na mong ganig buta. Unsa pa ka akong makakita. Pasensyahe lang jud usa na siya doy. Naluoy na jud ko niya. Mao bitaw. Basta ko maluoy na malang punuon ko ining Christian. Still lang. Sandali. Aron ma-relax ka. Come on. Tingnan na. Diba kung sige na kaguna-una sa atong project? Ay nalagi pag una-unaan na. Pure bahala. Kaya mga tao, gusto mo tabang na to. Na-director, di ba? Sige na. Tingnan na rin na-relax ka. See? Hindi mo na ako kumunsalin na. Pagkaon, yung trust ng apa me. Sige na. Sige lang, salamat kayo ha. Scam.
lisura ini oh. Kuyawan biya kay ko ganina doy. Tilisangan ako. Basta doy. Ayaw lang jud sa pasag ni si Christian. Ako lagi na yung problema. Saan naman mo ani ron? Kami ramang duwa. Ang naman sa magsige ni katubang. Di na lang may mga on. Di na lang sa kumanagat. Ngayon lagi na kung parehas ka ron. Tugtog siya. Pag masa ka, makatuban na. Usa, sura tinuod eh. Sige lang, tabangan ta mo ana doy. Kung nakay lakaw or nakay buhaton, ari lang ko diri. Ako'y mabantay ni Christian. Tinuod ka day? Anya day ang imong trabaho? Aw, doktora biya ka. Anya? Saputan na tanang oras na. Gusto ko kung oras nga makabantay ni Christian. Ah, sirtiha day kung mauna no. Pero maiko biya minimo day. Ganahan sa kong tapang. Okay. Talam sa diri ang akong misyon. Then, ano magpili ng mga tao nga tabangan? Maipunta niyo mo, Dr. Roy. Isog din na si Bay Christian. Tingnan mo tapang doy. Ang makasabot si Christian. Para madawat niya ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Good. Ayaw man ka mo inom. One more? Yan ako. Yun na. Ayaw din Relax ako. ka. Come on. Kamay lang kayo na ha? Wait. Diet ha? Dali. Anayaw ka. Hindi ko. Sige na. Come on. Sige na. Ayaw, di ba din? Pasensya na ka, doktor, ha? Kahasol na hinoon mo nimo. Ito, di ko nimo. Ayaw lang lagi nagmuna adoy. Ang importante, nga magtinabangay ta.
Bitaw, Doy. Sige na lang, uy. Mama say gusto ni Inday, Jasmine. Ang tabang siya. Ako, doktora ba? Init mo kayo na sa gubod. Puro kayo makaduulan na niya. Hindi mo na siya angay kahadukan, Doy. Angay na siyang sabton. Istoryaan. Para makasabot siya. Kasabot pa ka, anak. Ang kanong nang ginuhunan niya. Ito ramang nawa. Nalimot magani sa pagkabuta. Ang ginuhuna. Ito rin Diyos dalilak. Grabe gid ang yung gugma at nililaksa. Gwapa kay kanina. Buutan pa. Ngunit nakakasamit sa akin. Hindi na akong musibot ng hilap ko pa. Ganin ako. Safe ka. I love you, Inak. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y ang gimahal ning dughan. So Ang ako na siyang hilurbay. Ay, kung ganun kung laga niya. Parte na lang kuyawa. Kaya pa na si doktora. Hilak na good. Hindi na ko gusto balik sila din. Ano sa mga ka, eh? Hindi na ko gusto. Doon na pa na yung tao mo anhiyan yung bala. Ano sa mga ka, eh? Mag-inarte na noon ka. Kaya naman sila nga gusto naman siya makatabang. Bay, nakasabot ka. Di na ko gusto. O doon na pa'y tingog sa laing tao. Gusto pa akong tuloy. Mahimong mubiya na ka. Pasagdi ko. Ano sa naman ka ba, eh? Hipaw dyan ka ba nga di na mahimo? Ang naman sa pasagdan ti ka diri. Iman ina. Di na ko gusto. Kaya doon na pala yung taong one hindi. Kasabot. Iman ina ba?